unsa may imong expectation sa umaabot nga eleksyon? Zawan, nga mo arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas o mo grabe inig humas eleksyon? Wagi nangandoy nga mo grabe ang atong problema karon oy. Mangandoy ta nga mo grabe kamahal ang palaliton. Mangandoy ta nga mo sakag maayo ang presyos bugas, gasolina. Mo saka ang rate sa unemployment inighuman sa eleksyon. Dili na mo'y pangandoy nato Ang ato expectation nga inighuman sa eleksyon na anay mutubag musulbad sa ato karong giatubang problema, peace and order, kaning drugas, kining crisis sa employment, crisis sa financial, economic crisis, kining crisis sa relasyon sa atong mga leaders nga kaniadto amigo sila karon na nag-away na. Masulbad unta ni iniguman sa eleksyon, mao nay atong expectation nya kisa may angayng butaran ron sa eleksyon para masulbad ang atong mga problema dili mo grabe. Kinsa man, Team Marcos o Team Duterte? Ikay pili ana, maubitan doon natin pinili ay kay kanya-kanya tagpili. Unsay na feel nimo kanay sunda ug tan-aw nimo kaning Team Marcos mao ni makapa wagtang sa atong makaparang-arang sa atong kahimtang, kana mo'y butari ug ang tanan nga naa diha ng maong team gikan sa senador hangtod sa konsehal, kana mo'y kuani, kana ganing butari. ug tan-aw sad nimo kanisang Team Duterte mao sad ni makaparang-arang kana say butari gikan sa senador hangtod gyud ngadto sa konsehal, di ba? Unya kon kinsa toy kay demokrasya man kinsa toy daghan og nilabaw ang ilang gidaghanon sa pagpili, katoy atong tahoron dili daoton. Tahoron ba pananglitan inig ending ni nakapili ang mga tao kinabag ang Pilipino to agid sa Team Marcos or sa Team Duterte, atong respetuhan mo na Diyos nung eleksyon. Dili ta magbuot-buot, kita lahi man ta dinis Pilipinas. Inighuman sa eleksyon ang napildi magsigig daot sa nidaog. Niya ang nidaog sa magsigi sa opres sa napildi. Hasta paganing kapwa niya nidaog usahay iya pa maganing lutuson. Di ba? Inana ta murabag dili matapos ang atong eleksyon, dili matapos inig proclaim kinsay winner. Tuloy ang laban, mao nay atong kasagaran isulti. Dili na unta na mao nganong magsige pamantag laban. Tuloy ang samahan, tuloy ang pagkakaisa, tuloy ang unsa man respetuhan. Unsa sakto ba ning akong Tagalog? Human na ang eleksyon. Ang problema lang kung tikason ang eleksyon, kana mo'y tuloy ang laban basta na ay panikas nya. Duha ra man giroy main nga tikas sa atong eleksyon:
vote buying, gidili gina sa atong election code, o kaning dagdag bawas gidili gid na. Pero naagyoy mo attempt ana gani karon porting gubuta sa atong OFW nga nang ilang butasyon nga online. Daghan ang ni question, daghan ang ni file og complaints. Kana sa OFW pa lang na inigabot ka pizza 12 sa ato na dinhing national election. Unsa na sad kay problema ang moabot. Mao ni ang katong kumilik atong hangyoon kay sila man mo gi-in charge ana. Kanang satisfying ang result gyud unta mga kumilik. Satisfying ba to each Filipino? O di man tingali tanan, at least the greater majority of Filipinos satisfied sa resulta sa eleksyon. Dili mo abot ang kilay. Dili magsigi og ngano man to, ana ba? Sa inyong paminaw, nakakaroy ka sa eleksyon o kamo na ihukom diyan niya magampo tana maningkamot sa tagbantay, maningkamot taog pahaluna unsaon pagbutar. Nganong ako maninggisgutan tungod kay ang pulong sa Ginoo nga makapahupay nato mao gyud ang kamatuoran. Muna si Jesus sa dihang naguol kay kini mga tawhana kay ngano kunong namatay si Jesus nga ilaon tang gilauman nga mao'y muluwas, ginganlan ni Jesus, ningon si Jesus, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Karabitan gisulti sa pulong sa Ginoo. Unsa man na siya? Kamatuoran man na. Niya kung ato na ganinang tuison ang kamatuoran, ilisa na tugbakap, diha dapita, mahimo gitang buang, lingay mong tupad, na wa kay mga kabuang, ingna ko no. Sa ato pa di ay, kung ang color sa imong buhok itom, unya imong ipablan, binuang din na. Nganlan ka ni Kristo pagkabuang gayon nimo. Kaya nga naman, nganong imo nang ilisan ang kamatuoran? Sa ato pa, ikaw bana, unya nangabit ka, buang ka, nagpakabuang. Nganong ilisan man nimo ang kamatuoran? Nabana man ka, nganong atom jud ka atong kabit? Ikaw pare ka, nya ang imong kamatuoran nga madre mo imong partner, nya mangita gyud ka dihag biyuda or parisyoner, buang ka, i-partner ang madre. Nya unsa may partnership sa pari og madre, kinabuhi sa kasantos, poverty, celibacy, obedience. Ana dihang among partnership. Pero kami say magunay-unay og binuang ang mga buang. Di ba? Ikaw usa ka kapolitisyan, senador ka or congressman or presidente sa Pilipinas, niya kusog kay ka mo diktar sa mga Filipinos ug unsay buhaton ang imong yung gusto mo imong ipatuman, nagbinuang naka ngano man
You are supposed to obey the Filipinos. Dili ka mao'y mo diktar nya imo pag yung tuison ang balaod, di ni mo sundon tungod lang kay ikaw mao'y kunuhay gituboy sa mga tao. Kanang imong mandate isip presidente, vice presidente, unsa pa na diha, senador, apil na sa mga kabinet, mga appointed positions, mga secretaries, undersecretaries, hangtod sa katapusang barangay health worker, mga empleyado mong tanan sa mga Filipino people here and abroad, employees mo, sulugoon mo, mabitang perti ninyong pangumpanya karon, perti ninyong lamano-lamano kunuhay, kaon-kaon pa mo anang mga pagkaon, nawa ninyo ganahi, hilas kay mostanan, kamong uban. Tungod kay nang-apply mo, nang-apply, o kining among pagbutar, matag usa ka Pilipinos maoy nag-signify nga ako kang gidawat isip maoy moalagad sa Pilipino, dili aron mo oppressed og modaot og mangawat sa pundos Pilipinas. Ayaw to isa ang kamatuoran, kay ang pulong sa Ginoo gusto gyud nga kamatuoran. The truth will set you free. Nakaron muna diri sa atong unang pagbasa, way kwarta si Pedro og si Juan, nisod sila sa templo, naay nangayog kwarta, nagpakilimos bakol, nagpakilimos, way kwarta. Sa may gihatag ni Pedro, ingon siya, kami wagin may kwarta, pero tagaan ka namo sa niya namo, ug unsa may naa nila, pulong sa Ginoo, si Kristo mismo. Kay si Kristo man mo ipulong nga nagpakatao. Ug unsa may gibuhat ni Pedro, sa ngalan nining maong pulong nga nagpakatao, sa ngalan ni Hesukristo, tindog ug lakaw. Nakalakaw hoy tubag. Adi alam mo kasuko kanang kuan ba kanang tubag lang tinarong ba. Nakalakaw. Kadtong iyang paglakaw, mabayran tong kwarta. Way amount of money makahatag atoy. Sa ato pa di ay ang pulong sa Ginoo kun atong puy-an labaw pa nas kwarta. Muna muhangyo ta sa ato mga politicians, ayaw mo sigig kahangol anang kwarta. Kamong mga hangol o kwarta nga mga politicians, hunungan na kay makadaot na sa atong nasod. Higugmaan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unya gamita ang kwarta sa pulong sa Ginoo. O nay maayong buhaton. Una nga ang mga duha ka tawo nga naglakaw nga masulubon, nalipay sa dihang matud pa nila murag na ako noy nagdilaab nga kalayo sa dihang na malandong na sila sa pulong sa Ginoo. Ilan ang gisaysay ang pulong sa Ginoo, ang butas, ang bakol sa naglukso-lukso, nagdaig sa Ginoo, sa dihang niipikto ang gahom sa pulong sa Ginoo diha niya. Si San Vicente Ferrer naggamit sa pulong sa Ginoo. Daghan kay siyag milagro nga gihimo. Apan giunsa niya paggamit ang pulong sa Ginoo,
diha sa pagpaubos. Sama ni Pedro niingon, wa mi kwarta. Ni angkon ba? Wa mi amo. Ni anamo ang Ginoo. Ang ato sa dunta mga politicians, kamong nidagan, labi na gyud mong mudaog puhon, pagpaubos. Ayaw mo pagpagarbo kay makadaot na sa atong nasod. Bisag unsay imong posisyon nga nakabot, ayaw pag-ingon nga worthy ka ni ana. Na timingan lang nga ikay gibutaran sa kadaghanan. Pero dili ka angayan ni anang maong posisyon. Without God, we are simply nothing. Ako sa akong pagkapari, ug wa gyud Ginoo, wa gyud ni kapuslanan, kining akong pagsigig baligyag slat, wa gyud ni kapuslanan. Muna ako sige ra jud kog hangyo sa Ginoo. Lord, hikapa in taon ang kasing-kasing aning akong gibaligya ag slat. Kaya ang amo rabang God's healing and deliverance power, 41,000 pa ang wa mahalin, tag 100 pesos. San Vicente Ferrer, tabangi in taon mi ani nga mahalin ni kay gamitonon raba ni karong pista, sugod na raba ugma ang nobina. Ana, nya mag-goal ko ana, dili. Og di ni mahalin no, sa may itong buhaton, ay tuloy ang pista. Wa na tay hikay, wala na nang atong mga gitawag og mga kato mga bugas nga tag 5 kilos ato na lang sa tong i-cancel. Kay nagsalig raman ta sa inyong pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Gilingay imong tupad ing na abli na ka, ing na ba abli na baka, ay mo pagtugtog diha abli na. Maura ba na inighisgot na tugslat daig tugtog ana aron dili ka bati nya inig abot na sa panginahanglan og makanser na din agid ka to. Ginoo sig pangayo makaton unta tag pikas-pikas kamao sa tang mupikas ug muhatag kanang inyong 500 kuha ila nag 100 god ipalit tinig slat ug na kay 1,000 kuha ilang kuno na siya og 200 ipalit tinig slat 800 lay imo nyag na kay 3,000 o gusto nimo ihatag tanan 3,000 congratulations kay gani si Pedro o si Juan way kwarta pero nakaayog bakol. Si San Vicente Ferrer way kwarta pero nakahingilig yawa, nakapaayog pag hundreds mga miraculous healing. Mother Teresa of Calcutta way kwarta pero nakapakaon og more than 100,000 people, children every day hangtod karon. Nga naman dili man ang kwarta mo'y atong security, ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao. Nya kung naa kay kwarta gigamit nimo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, sama ning atong buhaton karon sa pista, manghatag tag pagkaon, muhatag tag mga kalingawan para manindot ang atong pag-celebrate, mulig-on ang atong pagsinabtanay, kana nindot kay na karon ugma pista sa ato dinhing proper San Vicente Chapel kay katapusan man ang Huwebes
ambot kag nag-andam na baron sila sa ilang mga lutuonon. Di mo na atong buhaton ugma manim ako bitang ipadungog-dungog kay nasa tubangan ang uban. Mga tutas ilang balay na kay mohikay manggid na naa hain to murag dako-dakong utbos aso adto ta didto. Aron ta magkahiusa di ang kapilya ay kilid ugma ng ilang pista las 10 ang misa panimba mo didto unya kada na katapusang Huwebes ang ato sa dining parokya kada ikaduhang Sabado magsunod na sa siya perting hiusa ta ana nya ini ka kuan Biyernes ikaduha na tong nobinaryo dinhi naasad tay Jubilee of Teachers and Students. Mga maestra nato o mga estudyante diha na sila night. Ini kasabado Jubilee of Culture. Natay cultural dance kanang baile tibuok. Kamong mga wanay ngipon, mabalik mo baile. Ang iparis katulan sa galisod og liho kay mo nasa tay ana kuan kay ana baili cultural nya ini ka kuan asad ini ka Domingo nasa day Jubilee of Sports or Runners nasa day running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Pulos nito mga Jubilee kay Jubilee year maron atong gipamutang ang Jubilee nasa Jubilee for kanang mga athletes, Jubilee for youth, Jubilee for drivers. Nindot ana aron ta magkahiusa pero di mo mupalit aning atong slot posibleng makancel ning tanan pinakinahanglan manig mga budget nasa Jubilee for the poor kanang atong pagpanghatag og bugas na moabot nga mga 3,000 to 4,000 ka 5 kilo packed rice ato na panghatag umanday Jubilee of Parishioners inig pista na nato dinhi nata dihay gitawag og baryo pista magdungan tag pangaon tanan kansilon tanang tanan kun way kwarta di ba